Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 5 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Ang pagbasa kinotlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 9, versikulo 32 ngadto sa 38. Sa pagpanglakaw na sa mga tao, di ay pipila nga nagdala ngadto kang Jesus o sa katao nga naamang tungod kay gisudlan kinigyawa. Sa nahinginla na ang yawa, nakasulti ang tao ug nahibulong ang tanan nga nag-ingon, wala pagayoy nahitabo nga sama ni ini dinhi sa Israel. Apan miingon ang mga Pariseyo, ang pangulo sa mga yawa maoy naghatag kaniya gahom sa pagpagula kaniya. Unya gilibot ni Jesus ang tanang kalungsuran ug kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinagoga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios. Giayo usab niya ang mga tao sa tanan nilang balatian ug sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay nagluyaman sila ug walay kadasig. Murag mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingnan niya ang mga tinun-an. Daghan ang anihon apan jutay ra ang mga ngani. Busa, pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mga ngani. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.